Hello mga ka-idol. Good morning day sa inyong tanan dira ano. So karong adlaw di ay ang ato ading vlog ani kay magkabutag tubig. Kay wala gyud awas dinhi sa to ang gripo, maunang mukabuta dito sa balon. So mao day ni mga ka-idol ato ang giagian kani nga dalan. Medyo layo-layo gyud ato ang kabanan mga ka-idol. Now, nagbaktas ta ani. Mo niya to ang magian mga idol na ay mga banbak sagbutan mo na Time does seem to fly, then it's hard to find. naaraman day diri atong mga galon mga ka-idol na naman day sulod no. Namang gyud nagkabo dito sa balon ako ang mama ug ako ang manghod. So isudlan na day nila ilahang gidala diri sa babaw. So adtoon day nato sila mga ka-idol sa ubos. Narang dalan mga ka-idol padulong na ta diani sa balon. Ang unahan na ni mga ka-idol mauna ang balon. Mauna ang paspasan nato baktas kay adtoon nato sila dito. Diri mga ka-idol, hapit na dayta sa balon ani na ako ang manghod ug ako ang papa, mama dayon ako. Na diri sila karon nagkabo mga ka-idol og nang laba kay way awas yun dito sa mo ang gripo. Mao ning kalisod na mo diri mga ka-idol labi nagpanahon nga wa gyud awas ang gripo. Diri gyud may padulong sa balon na nakita man gyud ninyo mga ka-idol kung unsa katinaw sa tubig. Kani siya mga ka-idol, pwede ni siya mainom. Hinlo man na Tapos bugwak ni siya mga ka-idol na ay hose. Kana nga hose mga ka-idol, padulong na dito sa tag iya nga balay na Tanawan ninyong tubig mga ka-idol sa balot. Tinaw no. Na tinaw pud sa gawas. Morning kalisod sa mga diri mga ka-idol labi nagoy awas ang gripo. Dire gyud mi padulong medyo layo-layo ba gyud ni.